Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon og shout out kay kuno sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Ilabi na ni James Advero ni Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod sa mga sugilanon no nga gikan sa RMN drama. Shout out kini yung tanan, amping mo pirmi. O karon niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. That's the way I holler. I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the Gitug-anan ka sila si Milan ug Senyorita Hazel. Ni Padre Damian bahin sa kong pagkumpisala. Ngano mahadlok man sa ko nga tinuod man. Kaniadto pa. Dako kayo kung gusto ni Milan. Una-unahon lang gid si Senyorita Hazel. Mubalik ko ni Senyor Emilio. Ako sing intrikahan. Aron mangita gid sa paagi nga makaikyas. Og dadon si Hazel. Ako yung palaguton si Senyor Emilio. Kinahanglang malayo si Senyor... Oh. Nga nung magsenyorita pa man ko niya. Hazel na lang. Kinahanglang malayo siya ni Milana. Sunda lang ninyo ang nasuat diha aron dili mo mahago. Mahal, doon ako ipangutan ha. Ilang gid kalain ha. Naibungan ko ba? Unsa man na, mahal? Nganong Montes Claros may imong apelyido? Ngang imong amahan, Castillo man, di ba? Ako nang gipangtanaan ang demonyo kong amahan. Oo niya, unsay iyang explanation? Sa dihang natawag ko ko, wa pa sila makasal si mama. Maunang ang apelyido ni mama ang nabutang sa akong birth certificate. Wa pa muna kanito ka ng acknowledgement, no? Mao ko na. Okay na. Total kun maminyo na unya ta. Escudero naman imong dadon. Nagpasalamat sab ko, mahal, nga dili Castillo ang akong apelyido. Samot ko mauwaw. Kay tulisukon man gyud ko nga anak ko sa demonyo. Hindi na ito mag-iskota na, mahal. Tingalig mawa na sa gasmod. Dre, salamat kayo sa mong pagtabang na mo, ha? Malipay ko Milan nga makatabang ninyo duha ni Hazel. Dalia ang requirements aron kaslun ta dayon mo. Nang hapit mo sa kumbento? O, nay, nangayo may mga requirements ni Padre Damian alang sa mong kasal sa kumahal. Maayo hinuon. Kalipay ko kang magsudong ninyong duhasa nga malipayong mo dawat sakramento sa kasal. Nalipay sab kaayo ko na nga nalipay ka. Mahal, wapay nag-ambak-ambak diha si mong tiyan. Ha? Ilom de Milan, oy. Subay ambak-ambak. Sikat-sikat ka tingali. Aw, ka na dahi mo, di na ron nay. Sobra lang akong excitement na Gusto na kay kong maminaw nga, dunay musangpit ni mo, kuan. Unsa? Lula. Sus ka nindot ka, no? Maglaway lang unya mo. Kay ako manggay mangunay ug bantay sa akong apo. Pagkabulahan ka sa atong anak, mahal. Pero Ops, nganong midiyong mo na yung mga mata, mahal. nakaapuhan lang og demonyo. Mahal, dali na, gawas na. At ang tanaw na ang makalipay na tundwa. Ang mga kaba-kaba. Sorry, mahal, pero nagmahay kay ko. Nganong may connection pa ko sa demonyo. Salamat nga may balik ka, Karen. Hain man si Butoy. Ayaw na lang paglaom pa ni Noy Butoy nyor. Balimbing gid kaayo. Ngano ko nang muanhi pa siya nga doon na naman si amo? Oh, may sulti niya na si Butoy. Lagi nyor. Wa naman ganito siya mutahod nimo. Nag-Emilyo na lang. May adlaw karakan ako, Butoy. Ako bitaw to sing giingnan nyor. Nga huwata na lang ang imong kamatayon. Ako yun siyang patyon. Kontra ko kayo ang traidor. Mao ginay mahitabo niya. May lain pa day kang angay masayran nyor. Oh, unsa ka na, Karen? Magminyo na sila si Milan og Hazel. Unsa? Mauna nyor. Gikan sila sa ilang abogado. Nagagbayay pa nga, mihapit sa kumbinto. Dili ko musugot niya na. Imo palang untang gituman ang imong gisaad nako, Nyor. Nga imo kong ipakasal ni Milan.
Sa higayon nga ikatudlo ko ni muhain sinang ilang. Wa ka na gid problema karon. Husto na, Karen! Dili nakapugnan ang ilang relasyon, Nyor. Tuwa naman gani puyo si Hazel sa ilang milan. Kinahanglang makakumbinsir kog pulis. Aron pa'y kiyason ko gikan din Sige, Nyor. Naa pa man ka kay kwarta. May kwarta pa kong nabilin sa Bay Hacienda. Kuha agad to, Karen! May kwarta kang nahibilin sa Bay Hacienda? Dula lagi! Tuwas kong kwarto. Ikay akong pagkuhaon dito. Unsaon man ako pagkuha, Nyor. Tingalig, badlungon ko ni Butoy. Tingalig, dili ko niya pasakon o pasudlon sa imong kwarto. Di sablay ka magbantay. Taimi nga gawa si Butoy. Sudla ang akong kwarto. May karton sa sapatos ilawom sa kong katre. Tuwa dito ang kwarta. Pila ka to, Nyor? Sobra to sa 1 milyon. Unsa? Ako tong gituyo pagdaalang sa swildohanan ako. O gastuhanan sa mga army nga akong gida. Daghan pa gid kag kwarta, Nyor? Doon na pagani ko sa akong mansyon sa Manila. Wa na ko ihurot og deposito sa bangko ang akong kwarta. Kamaogi di ay kanyor. Kay kung gihurot pa ni mong deposito, apil sa di sa pagka-freeze, di ba? Dili sila makaapa sa kong uto, Karen. Mao ni hinungdan, nganong nawa sa mapa ang mga ginikanan ni adtong saop. Saop lang gihapon, Nyor? Nga siya naman hinuoy tag-iya sa imong asyenda. Na! Dili ko ba sa ihatag niya ang akong asyenda? Nyor, ayaw na lang pagunahon na ana. Maoy pangitaig paagi nga makaikyas kagikan din Kuha alagi ang akong kwarta. Ug say gayon, ngay mo na kining makuha. Balik ako din aron magsabot ta. Mayo! Mayo! Nay Butoy! Niyam lagi ka. Importante gud ang akong tuyo ni mo, day, Hazel. Unsa man na? Nagkakaon ka na? Oh, manaday. Ayaw lang pangunahon na ako. Unsa man ang giingon nimong importante? Day, nanglimpyo ko sa kwarto ni Papa nimo. Dili ko siya, Papa. Demonyo siya. O, day, no? Lagot man day ka niya. Nya, sa tabo sa imong pagpanglimpyo dito. May nakita kong kwarta, day. Daghan! Kinahalang pahibaon ni mo si Milanoy. Aron sila na magsabot sa iyang abogado. Unsay ilang buhaton sa maong kwarta. Dili ko to kwarta sa demonyo. Day, dili ka lain nga mulitok anang demonyo nga tos imong amahan? Mayo man kaning dili na lang siya ang akong amahan, noy. Tingali, magmalinahon pa ang akong huna-huna. Day, dito ra ba si Karen sa presinto? Bibisita sa imong amahan? Traitor yun na si Karen. Giingnan pa ko nga paadtuon ko. Kay nangita ko no siya sinyo nako. Ayaw yun pag-atunay. Nakasiguro ko nga doon na siya isugo nimo. Wagi dito ko mo adto, day. Giingnan pa kong Karen nga waton ko na akong kamatayon. Tungod kay di magi ko mo adto. Ayaw kadlok, gipaniguro nila ni attorney nga dili makaikyas ang demonyo kong amahan. Unya, day. Unsa man? Ako lang dadon din ang kwarta? Sultihi una si Milan. Aron isulti niya nga to sa iyang abogado ang maong kwarta. Sige, day. Maghuwat lang ko ni Dong Milan. Day, tuo may phone sa Bay Hacienda. Ako tong dadon din, Dili na ko ganahan mo gamit bisan unsa. Basta gikan sa Bay Hacienda. Wa baka sinoy Butoy sa taas. Kinahanglang makuha ko ang giingon ni Senyor Emilio nga karton sa sapatos nga mo'y gisudlan sa kwarta. Ako na atuon si Mama. Magsusi ko kunhain sinoy Butoy. Mahal, nakigsulti na ko ni attorney. Ug matod niya, ipakuha ang kwarta aron ideposito sa korte. Nganong sa korte man? Dili di ay sa bangko? Under investigation pa man ang kaso. Sa gayon nga mapakanaog na ang korte og desisyon pabor na ko. Ang tanang mga assets ni Senyor Emilio i-deposit na sa kungan. Ibalin sa akungan ang tanan niyang mga negosyo. Dili ka na magdugay. Nahadlo ko nga tingalig makaikis ang demonyo o maghimo na sa bugkadaot nimo. Ibalin na siya sa syudad, mahal. Kanus pa man, nahadlok ba ako nga tingalig doon naging mga pulis din nga masilaw sa kadako sa kwarta nga iyang gi-offer. Wa naman siya kwarta. Kinahanglan nga makuha ang kwarta nga tuwa sa iyang kwarto. Tingalig maunahan ka ug makaikyas ang demonyo. Mahal, midapig na natong tuas langit. Kayang nakita nga matinudanon to sa itong gugma. Sa itong mga saado panumpa. Ayaw lagi kumpiyansa.
Ato na bitaw gisugo si Noy Butoy nga kuhaon og taguan ng kwarta. Unsa pa may gikadlugan nimo? Hinaot nga dili ta niya sa mukon. Animal, kinahanglang makuha na ni Karen ang kwarta. May nagpaibaw na nako nga ibalhin ako sa syudad. Kinahanglang ni ana nako ang kwarta. Kaysa higayon nga pakiton ko ang isabuton kong pulis sa kadagan sa kong kwarta. Nagasiguro ko nga magpanilap sila nga magtanaw sa kwarta. Kinahanglang makuha gyud ni Karen ang kwarta. Ingon si Mama. Tuwa pa si Noy Butoy sa kwarto ni Senyor Emilio. Kinang limpyo. Anhilang ako siya huwaton. Dili ko niya makita. Pero klaro kaayo siya na ako inignaog niya. Say gayon nga makanaog na siya. Mudali kong puli ni taas. Diretso na sa kwarto ni Senyor Emilio. Maayo kay gipahibaw dayon mo ni Butoy sa kwarta nga iyang nakitaan. Wabde kay musalig ni Noy Butoy na eh. Siya ba may tabang nimo? Aron may tabo gyud ang gihuwaman akong pangandoy gikan nimo na eh. Wa man gyud ko'y pagduda ni Butoy ba? Wa gud siya managana sa pagtug-an ako sa tinuod sa dihang ako siyang gisusi ni adtong malita. Bitaw na no. Pero nga kung mahal mo yung akong gikabalakan eh. Unsa may imong gikabalak, anak? May panahon gyud nga murag tulala siya. Tingali nagsige gyud siya guna-una sa nangita po. Dili mo kana kalikayan. Wa gyud magdahom sa Hazel gud nga ingon ni anak ka demonyo ang iyang amahan. Sige lang siya pangutanan na nga nung nangamatay ko nung akong mga ginikanan. Ang akong gikahadlukan nga sa higayon nga masayod siya nga gipatay sa demonyo niyang amahan ang akong mga ginikanan. Tingalig matandog yun siya. Tingalig di niya makaya ang kauwaw o biyaan ko. Nak, kung tinuod nga nahigugma ni mo si Hazel, dili na niya buhaton, oy. Makaya kasi ang konsensya na nga iya mismong amahan mo mipatay sa akong mga ginikanan. Hinuon. Sakit gyud alang kang Hazel ang maong kamatuoran. Di ko gustong mawa na kung ako mahalay. Labi na gyud kun dana niya ang bunga sa mong duha ka gugma. Kinahanglan imo pasidanaan ang tanang nasayod nga nung namatay ang imong mga ginikanan. Nga dili gyud nila tug-anan si Hazel. Nga nung handot karon. Wa pa man manaog si Noy Butoy gikan sa kwarto ni Senyor Emilio. Wa ka malipan si Mama. Bahala na. Musaway kog saka. Aron pagsusi kung tuwa pa ba dito si Noy Butoy. Kung di ako makita sa taas, pilara may pagpangatarungan. Pulaan akong pinaabot niya. Arang-arang kay abli di ang pultahan sa kwarto ni Senyor Emilio. Ako rin trangkahan. Aron way makaistorbo na ko sa pagpangita sa kwarta. Ingon ni Senyor Emilio, ilaw mo kuno sa iyang hidaanan ibutang ang karton nga puno sa kwarta. Sugdan ko na pagpangita ang karton. Ni ako na ilaw sa iyang katri. Pero, kaatara ba niyang katri, uy? Pero kinahanglan nga irukon ginin ako aron makita na ko ang tuwas ilaw. Kapugat man na yung katri, uy.
Bugat yun. Pero, akong nairog. Akong sugdan sa pagpangita. Oh, hala, may muabli sa pultahan. Wala ko'y kataguan. Tingali sino'y butoy nang may balik din. Sa may akong buhaton. Karen? Ano sa mga din Kuan, gisugok ko ni Senyor Emilio. Nangita ko nimo pero wati ka makita. Maong misuway na lang kog saka dinhi. Abli man sa iyang kwarto. Maong ni soda lang ko aron pangitaon ang iyang gisugo. Ya. Sa may mong gipangita din Ang iyang kuan. Ang iyang armas. Armas? Nang limpyo man ko din gani ha. Pero wala ko nakita ang armas din Basta, mao man na iyang gisugo nako. Bantay ka ha, Karen? Ngano man? Tingalig doon ay mga waas sa mga butang ni Senyor Emilio din Ako mapasangilan ha. Uy, wala ko'y labot ana uy. Basta ang tag-iya ining bayasyenda ang nagsugo nako. Niya, kaya di man siya maitag-iyan ng bayasinda. Bugiruan na ba ni mo na uy? Abi kay nagkagubot man? Imo sa dayong gisakyan ang maong kagubot? What if dili gid similan ang tag-iya dinhi? Mada pa mag-what if? Naklaro naman kayo nas pattern. Wa na'y labo si Senyor Emilio ning bay asyenda Karin. Bisan pag gani ang iyang negosyo dito sa Manila. Sirado naman gani. Balimbing gid kaayo ka uy. Di ba ya? Unsa man gyud imong ipangita Karin? Kay tabangan ti ka. Ayaw na lang. Mubalik na lang ko ni Senyor Emilio aron pagsuta kun unsa gyung armasa ay pakuha nako. Tingalig kwarta Karin. Unsa? Kung kwarta ang gisugon ni Senyor Emilio nimo, balik ka siya dito. Og sultihi nga naunhan na siya. Unsa naunhan? Tuan na sa bugado ang kwarta Karin. Dito gibahatag ni Dong Milan. Hain man ron ang kwarta. Akong gisultihan si Dong Milan nga doon ako'y nakip ang kwarta ilawom sa katre. Ug mao iyang sugo nga ipakuha na ako ang kwarta. O ihatag sa iyang abogado. Bugo! Mga bugo mo! Usa man to siya Hala man ko nagbugo. Naglagot kay to siya. Ngawa na ang kwarta nga ipakuha unta ni Senyor Emilio niya. Malas ba yaw eh? Naibaw ka si Butoy nga may kwartang kitaguan si Senyor Emilio sa ilawom siyang katre. Oh. Kuyog masudyaan ko ining Milanda. Oh. Mutugan sa di ay kong gisugo ko ni Senyor Emilio pagkuha sa kwarta. Unsa man nahikay na ninyo ang gikinahanglan sa inyong kasal? Wala naman ko yung problema na kay nakuha naman ka nga akong live birth. Diin magako ipanganak. Ug diin sa kubunyagi. Mahimo magsusita ni Padre Damian. Mahal. Ay nagkalain nga ako pangutan na ha. Kuan, bahin na itong apelido ni mo ba? Kinalang matinaw gini. Ang unsa man man. Nga na dyo kang Montes Claros man mo imong gidang apelido samtang imong amahan Castillo. Maulagi na, niingon bitaw ko nimo mahal. Nga, akong gipangutana ang demonyo kong amahan ana. Sa dihang diha pa ko sa elementary. Anya unsa may tubag sa demonyo nimong amahan nak? Nay, katuko nung pagkatao nako, wa pa sila makasal si mama. O kay wa pa may civil code ato. Katong gitugtan na ang acknowledgement sa amahan, nga sige amahan sa bagong gipanganak, mauto nga ang apelyido ni mamang akong nada. Oo, misulti na ka na ko naman. Hibuong na diyog ko nga nung, pwede ba nilang ipausab, di ba? Ambot nga nung masana mailising akong apelyido sa dihang gikasal na sila, uy. Ay tingalig na busy na siya adto. Namatay na lang si mama. Wag gid at timan ang akong live birth.
Sagdi lang, mahal. Human sa tong kasal, ikaw mauna si Mrs. Hazel Escudero. Ayaw na lang ibutang ang Mutis Claros, labi pang ayaw ng Kastilyo. Bisag ka sa mahal. Dili nagi ko magamit anang kastilyo. Apelyido na sa demonyo. Hazel, bisag magkinaon sa baya, imo siyang amahan. Wa na ko'y amahan, Nay. Hazel, Mahal, Pero, dako paghihapon ang tahidogon nga nung nahimo kong parte sa iyang kinabuhi. ay, na, di na ko palabot. Ay, mag-ending lagi tag drama. Sorry, Nay. Di man guna ko kapungan ang akong kalagot. Nga nung nahimo pa kong parte sa tao nga mo'y naghimong miserable sa akong mahal. mahal. Ayaw na gud pag sige huna-hunaan, ha? Dali na. Ato nung tas kumbinto. Magpatambag ta ni Padre Damian. Oh, kana may pa. Pagkigsulti si Padre Damian. Sigurado yung magkayuring tugtambag ninyo. Mayong pagbuminaw sa Lex Dong! Pino. Dumilan! O sabay na hitabo ni mo ha, Butoy. Toy, Hain man si Dumilan nang. ay, maopag yung pagpanlakaw nila ni Hazel. Murag mo adto to sa kumbinto, kay doon ay toyo ni Padre Damian. Anugon nga wala ko maapti sila eh. Ha? Nga naman di ay toy. Sa may imong toyo ni Milan, ha? Akong ta siyang tug-anan nga naabdan gid ako si Karen dito sa sud sa kwarto ni Senyor Emilio. Kay dunay gipangita. Unsa? Unsa may iyang gipangita? Ingon niya, gisugo ko no siyang Senyor Emilio nga pangitao ng armas nga tuwa ko no nabutang sa ilang skatre. Oh, Pero duda na ako. Dili man armas ang ipakuha ni Senyor. Kundili kadtong kwarta. Spiya ginis Karen ni Senyor Emilio da. Butoy, doon na lang ko ihangyo ni mo, ha? Unsa man? Kanang giingon ba ana nga may kalabutan si Karen ba kanang imong giingon karon? Ayaw gyud nang isumbong ni Milan nga naa si Hazel. Ha? Nakasabot kay koron sa gibati ni Hazel. Mura bag naa siya sa tunga sa usa ka pinatyanay. Ang aambot ko ipasabot nga naa sa tunga si Hazel ug wa siya masayod kinsay iyang labanan. Kontra si Senyor Emilio ug si Milan. Og salbahe si Senyor Emilio. Gusto niyang pasipad-an ang kaugalingon niyang anak na si Hazel. Og salamat na lang kay nakaikyas dayon kini. Og si Milan mo igihimo niyang hero. May kasuko man gud si Hazel sa iyang amahan tungod sa iyang pagpasipa unta niini. Pero dili ikalimod nga bisag may kayugot siya sa iyang amahan, pero mubati gid na siya niini tungod kay dugo man siya sa iyang dugo. Iyagod ng amahan. Naaron siya sa tumang kalibog. Busa, dili maayong punan pa ang kalibog sa iyang panghuna-una karon sa mga panghitabo nga makapalagot ni Hazel. Mao ba nang? Kani adto pa, doon na nabikil ang panaghigalaan nilang Hazel o Karen tungod kang Milan. Wa may misulti na ako, no? Pero klaro sa lihok ni Hazel. Ingon man ang lihok ni Karen nga gusto sab siya nga magpapapil sa kinabuhi ni Milan. Nakabantay di ka no? Ay, dili man gyud gikan sa akong sabakan si Milan. Pero dugay ko siyang gikauban, Butoy. Busa, suhito na kaay ko sa kinaiya sa akong anak. O gyud, kabantay gibito ko na nang. Gitugon gyud ko ni Hazel nga bantayan si Karen. Maulag ginamot, Toy. Muhangyo ko. Nga unsa may imong nasayran bahin sa kalihukan ni Karen. Ayaw na lang nag-isulting Milan, ha? Kanang naas Hazel. Na, samot ka sa amok. Ang una-huna ni Hazel. Oh, ikaw na lang sulti ni Dong Milan nang ha. Nga ako yung naabtan si Karen dito sa kwarto ni Senyor Emilio. Nga doon nagipangita. Oh, sige, Butoy. Nana na lang, ha? Hain man ron si Karen. Ambot, asa ka to siya nang. Nidali magbiya sa Bay Asinda. Oh, sigurado gyud tuwag itong Senyor Emilio. Oh. Salamat nga niya kay Karen. Oh, hay naman, ha? Napakyas ko, Nyor. Tungod di Butoy. Unsa? Nasudlan ko niya, Nyor, nga nag-irog sa imong katre. Ako lang ganito siyang giingnan nga
Armas mo imong gipakuha na ako, Nyor. Migara dek mayos, Butoy. Balimbing ka ayon, Nyor. Og maayo nang masayod ka. Nakuha niya ang kwarta o gihatag ni Milan. Linse! Mahilap tanon! Mga kawatan! Oh, Nyor. Dadon ako nila sa siyudad. Dito sa city jail. Dilin ko maghimo sa pag-ikyas dito. Wa day kay gipangayo ag tabang sa mga pulis din, Nyor. Huwag midawal na ako. Oh, dili mahimo. Kinahanglan maka-ikyas ko din eh. Kinahanglan madago si Hazel sa akong pag-ikyas. Nalipay kayo kung anangan himo. Gusto lang namang masahiran, Dre. Unsa pa'y kuwang sa mga requirements. Magminyo kagud di ay Milan. Magbinyo, Dre. Mawa pa lang niya akong mahal. Na, mukat-kat yun ko sa punuan sa lubi. Kat-kat, yun? Gusto ko mahal nga makasal din ta. Mitras, di ka pa mabdos. Kinahanglan nga nindot kang tanahon sa imong bridal gown. Nahadlo ka nga maparehas na ako? Basta, kinahanglan yun nga magpagkasal ta. Aron din ako mahadlok nga mawa ka na ako. Nganong mawa man si Hazel? Gwapa, ba niya akong mahal, Dre. Tingalig, dagiton sa mga pirata. Saba ka di maloy. Kalayo gudaan ang mga pirata. Basta, gusto na kong maasawa na gilda ko ang akong mahal. Ang saman mahal, papaytiil sa usa ka bata nga nanikad sa imong tiyan. Ay, ambot lang kaha, mahal. Dre, di may basab ka sila nga akong mga ginikanan? Wa, Sigurado ka, Dre? 100% kung sure ana Hazel. Nakita ko kamo nga migawas gikan sa kumbento. Magpakasal mi sa kong mahal, Sir Dean. Usaw niya ka sa mga sponsor, ha? Awoy, ngano kahang mubalibad man kuno? Sa ato pa, mag-una ang kasal, una ang imong review, Milan? Maingon yun diyan, Sir Dean. Ang tutsabang akong mahal, kinahanglang ipadayon niyang iyang law. Kinahanglan pagid na, mahal. Kinahanglang good, mahal. Diba? Pangandayon mo na itong duha nga mamahimong professional. Ato gining ipadayon. Okay sabang yung hunahuna. Total, mga batang namamsab mo. Basta, usa ka sa mga sponsor sa mong kasal, ha, Sir Dean? Oh. Ganun nang unang manta? Isudoon ko lang ang Bay Hacienda, man. Dali na. Dali na, mahal. Dili ko ganang mo tanaw pa sa bisan unsang napundar sa demonyo kong amahan. Kung ato nang ipagba, mahal, unya, butangan na itong karatula. Hacienda Kaba-Kaba. Hacienda Kaba-Kaba? Yes. Di ba, nagsugod bang gina nga itong pagminahalay tungod sa mga kaba-kaba? Bitaw no, mahal. Tungod sa kaba-kaba. Maghimo kong daghang kwadro sa kaba-kaba. Unya, mao ni atong iadorno sa tanang bungbong sa mong bahay. Nga naman di ay mahal. Dili ka komportable sa atong gipuyan karon? Komportable man. Pero dako nga akong pagtuo nga mao ginang dapita ang giugbukan sa kumaginikanan sa Bay Hacienda. Nga ilang gipuyan. Ayaw na lang ko pangutan, mahal. Total, musunod naman ko asa ka gusto mo puyo. Sige na, mahal. Mamauli na ta. Di ko gusto masuko ka. Total, hapit na musad mahuman ang gipaayo kong bahay. Mao na lang to'y atong buhatong paraiso. Paraiso Kaba-Kaba. Kinahanglang maning kamot yung kag-ikyas gikan din ninyo. Magpakasal na ra pa sila si Milan o Hazel? Dili! Ito ka niya. Ayaw bang hilabot? Huwag lang masayod unsa kasakit alang nako ang ni ako din eh.
Nakahukaw ka sa ubang nga togay. May mo bang mudool ka na ko? Doon ako isulti. Katog na niya. Kung gusto kag minilyon nga kwarta, ako ning ihatag nimo. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Wow! Libre ka ng musudong? Sa mga kaba-kaba? Karen? Nakasiguro kung malipayon ka sa imo karong kinabuhi uban ni Milan. Og nalimtan nimo ang tahaw nga mo ay nagpadako nimo. Naminggar ka ba, Karen? Kamatuoran na akong gihulagway nimo. Ikaw, malinawon og malipayong na tuog matagabi. Samtang ang imong amahan, gikuninitan sa mga lamok. Hain man imong konsensya. Kung tinuod pa siyang amahan, tingali parehas ni mo sakitan ko sa iya karong kahintang. Pero demonyo siya. Nahimo lang siyang demonyo? Tungod kay nagtipo na mo ni Milan? Wa ka lang masayod sa tinudanay nga hitabo, Karen. Hinungdan nga nakasulti ka, ana. Hal! Karen, May kimpuhat na ako ang demonyo kung amahan diri na ako. Nga dili gid ako malimtan. Kundi nganlan ko man siya demonyo, kanak tungod na sa niya. Karen, wa kay nahibawan sa tinuod nga hitabo. Busa, mahimo ba? Ay lang hilabti ang ako mahal. Wa mo ko manghilabot niya, Milan. Igo ko lang gihulagway niya ang pait nga kahimtang sa iyang amahan dito sa presinto. Ngailan to niya, Karen. Kung mahimo ba? Ayaw ko na panghilabot sa mga panghitabo nga wa kapay kasayunan. Natural mo laban ni Senyor Emilio kay inyong siyang agawan. Pero wa mo masayod sa matuod niyang pagkatao. Tug-ani ko sa tinuod, Karen. Nilaban ka bagyong tinudanay sa demonyo kong amahan? O imo lang kong gipasakitan tungod kay ako mo igipili sa akong mahal? Murag dili na maayong paminawon ang inyong akusasyon. Sige, dihaw na mo. Kaniot lang. Kaniadto pa ko nakabantay. Nga mangigi ka kung kaming duha sa akong mahal ang magkuyog. Ang magsulti. Dihaw na mo. Ayaw na paglakaw. Tiwaso na tong imong pagsudyan ako. Mahal, igo na. Bibiya si Karen nga willing-ilingi. Ako na yung mungilad sa iyang sinultihan, mahal. Wa patingan ni nakasulti niya. Kung sige buhat si mong amahan diyan nimo. Kaniadto pa yun. Murag mulikay na siya nako. Mudot-dot ko niya, pero murag naagi panghiging nga iyang patiun labi na kong magkuyog ng duha. Insecure ka lang gihapon, mahal. Nga, magpagkasal naman ta. Gilain na lang ko, mahal. Giisip ko siyang best friend. Bisan tuod nga, may pagduda ko nga may gusto siya ni mo. Mahal, bisag mag-unsa pa si tintal ako. Wala siya mahimo. Ikaw na ko na nga kumahal. Okay ka na? Okay na ko, mahal. Ka na? Huwag na akong ginahanin mo. Dali kang mawa ang pagdumot. Dali na. Nangitan atos nanay ni mo. Si Karen man ang nagpaingon nga nga murang nagdali. At sa tanto na yan dinali. Happy na naman siya matakilpo. Doon na lang siya nako. Oh, di makagikan ka rin. Wa kay labot. Naibo man ang good ko. Kung ako pa yung nakita nga natakilpo ka sa tanto ni mong dinali, abi magana kog matumba ka. Imo pa kong gibantayan, eh, Butoy? Wow, eh. Nakita talang ka. Imo ba gitug-anan sila si Milan o Hazel? Nga imo kong nakita dito sa kwarto ni Senyor Emilio? Sinang ilang akong nasultian ka rin. Kaya pag ato na ako sa ilaha, wa mo sila si Dumilan o si Hazel. Dito kuno sila sa kumbinto. Para sa ilang kasal. Nagtuog giday sila nga makasal silang duha? Hala? Di ka mo sugot nga makasal silang duha ka rin? Sa pilabot ako ilang duha?
Si Senyor Emilio mo ay buot kung ipasabot nga dili gud mo sugot nga makasal sila. Ya, sa man na preso man siya. Ha, wa gid kay believe sa imong amo ni Butoy. Ay, may imong mutuo kung makaikyas pa siya kung imo pang nakuha ang iyang kwarta. Pero, naunahan taman ka. Usa may iyang ipamayad sa iyang sulan. Doon na siya daghang kwarta sa iyang bahay sa Manila. Suhito lagi ka. Pumalikisulti ni Senyor Emilio nako. Ikaw ka rin. Oh, nga naman ko. Wasab kay gusto makasal sila si Dong Milan ug Hazel, no? Imo na lang unta tong gitug-anan si Karen sa gibuhat tong Emilio diha nimo. Nagtuo sa dae ka na nga motuo si Karen. Maayo ng pagkahilo ang iyang nauhuna sa mga bakak nga gihungit niya sa demonyo kong amahan. Mahal, ano na tutagdas ka rin? Sour graping na ng iyong gibati. Husto ang imong mahal, Hazel. Sour graping rin ng kang Karen. Kadili man siya gipili sa akong anak nga mo higugmaon. Saon, nakaanak man sad ko gwapo. Ayaw gud pang umidyan ay. Dili man kumidyang gisulti ni nanay. Tinuod man. Gwapa mo sa akong mahal, di ba, Nay? Ay, mausab noon ay tinuod. Parison gud kaayo mong duha. Bitaw, mao nang ayaw na lang tubayo si Karen, mahal. Mahimo man ba nga siya akong kuhaong maid of honor sa atong kasal. Kana, kung masugot siya. Oh, bitaw. Oh, unsa man? Niya pa ba presento ang imong amahanday, Hazel? Ambot lang ka, Nay. Nahadlok bitaw ko. Katingaling makaikyas gid siya. Ilaragod ka mga pulis ang naaron sa presinto. Ay kabala ka na, mahal. Akong ipadali ni attorney nga mabalhin na siya sa syudad. Salamat nga niyanhi ka, Karen. Unsa man, wa gyud nimo magkuha ang kwarta? Naunhan lagi ko, Nyor. Si Noy Butoy ginakakita sa kwarta. Nanglimpyo manggod siya. Magbantay ka gyud Butoy. Pagampo lang mo. Gadili ko makaikyas kikan din eh. Gusto tood. Nyor? Nganong imo mo kong gitutukan? Kung gamiton ko ikaw, aron mao'y mutintal sa pulis. Nyor, nangandam naman gani sila. Unya, musugot lang di ay ka? Dili ka mangitag paagi nga mapugnan ang ilang kasal. Abi ni mo, Nyor. Gipakonsensya na ko si Senyorita Hazel. Ako sing gisultihan nga nag-antos ka din sa prisuhan. Pero, ginganla naman hinuon kag demonyo. Demonyo na ron ko. Abi kay, nagtipo naman silang duha sa saop. Uway igabaos. Maosa na akong gisudya niya, Nyor. Kinahanglan lagi nga imo kong tabangan. Aron mada ko si Hazel sa akong paglayas. Okay, wa naman si Hazel. Natural, maimo na gyud ang saop. Unsa may akong buhaton, Nyor? Ngawa mo ko ikapakitang kwarta sa tintalon kong pulis. Ikaw di ay. Ha? Pasaligi ang pulis. Nga anda mong ihatag sa maong pulis ang imong lawas. Kung hatagan ko gigayon nga makaikyas. Kuyawa sa dana, Nyor, uy. Gusto magagang nimong malayo si Hazel niya itong saop? Ha? Gusto magani mo? Dili ba mao manay imong ipangayon ako sa dihang nahimo ko pang bihag ang saop? Katuon na higayonan, Nyor. Kung sa may kalainan sa kaniya to, karon. Karen, mahimong muuban ka iniglayas na mo dinhi ni Hazel. Dito sa Manila, makaupot kag minilyon.
Ako pa silang suklan. Mao gani, nga kinahanglan makaabot ko sa Manila aron makuha na ko ang akong daghang kwarta. Aron sa ingon, makakuha ko abogado ni Campanilla. Karen, kung imo akong tabangan, mabulahan ka gyud. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Og maangkon panimo ang saop. Una na kung maayon, Yor. Ganun siya pa man? Ha? Ganun siya pa? Ilan akong ibalhin sa syudad? Basta, Yor. Una sana nako. Kunon saon ako pagkahira ang pulis nga dili sa kumalaot. Mubalik lang unya ko ni mo, Yor. Hoy! Karen! Asa ka? Balik dili, Karen! Naabtan gud ni Noy Butoy si Karen eh. Naabtan lagi. Unsam gud kay plano ni Karen? Wa na lain. Gusto niyang gubon niyang iyang relasyon ni Hazel. Wa naman siya mahimo na eh. Og desidido na gid kong pakas na lang ako mahal. Unsa gid kay gipasalig ni Senyor Emilio kang Karen. Nga dali ra man siyang misugot sa mga sugo ni atong demonyo. Baka kun si Karen. Mao iyang giingon nako nga gusto kaniyang panalipdan. Pero nahimo naman hinuon siyang espiya. Daghan ay nasaran si Karen, mahal. Mahal? Daghan pa di ay gitago si Karen aron mauwawan ko. Daghan pa ba? Og sunda og ayasay pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman na pangandoy. Kupaliyog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.